sa aming YouTube channel. Yay! So karon guys, mangita ko og taig kabaw guys, kay nako itanom guys nga kalabo. Wala ko kitag taig kabaw ani oy. Di ala namin di old guys sa among gipuy-an, giabangan. Mangitaon ta kog taig kabaw guys, kay itanom atong kalabo guys ba nga gihatag ni shout out Jervin Impa sa imong kalabo. Salamat. Just na agi guys, daghan danig taig kabaw. Panguha na sa mga bata kay baligya man daw to nila. Oh no! Karon wa na ko kita, sayang. Dada ko plastic guys, oh. Plastic pa more. Wala man di ay taig kabaw. Wa man nalibang ang mga kabaw oy. Uli na ko guys, wala ko kita og taig kabaw. Just ni agi kay daghan diri mga kuwas mga bata, mga duwa siguro to kasako guys. Gibaligya nila. Nahutdan na hinuong ko. Apod nalibang ag kabaw. Dako plastic guys, oh. Dili pa tumatanom tong kalabo. Yan guys, monig dool sa among giabangan guys. Ato ang kalsada. Init. Wala na ako guys oy. Kay init. Dan. A few moments later. Hi guys, dan ako sa balay, ning abot na ko guys. Wala ko kakita og taig baka guys. Sorry day baka day kay way day kabaw diri guys. Baka lang na. Tuwa may nakit-an na to guys. Duha ka tumpok. Wala na akong gikuha guys kay basa pa man. Basa pa man og cake. Wala pa na akong gikuha guys. Oy, unta sunod adlaw mamana to kay okay na. Init-init naman diri guys. Unta mamana to sunod adlaw tong cake na to kay. Lagi kuha karon oy kay lain pud pag hawid no kay basa pa man kaadyo. So unta sunod adlaw guys, magmana to kay balikon to na tong duha ka tumpok na cake. Guys karon di ako sa balay. Na 10 letters nga kuan guys. Mo ni ang tamnan guys. Kinanglan pa ni siya hation. Ay kanang tungaon ni siya para may ang tamnan. Salamat Ate Ellen diri sa imong gihatag. So guys, kay hasan ning tungaon guys, unta kaya ni naho. Unta kaya ni naho guys. Sensya naman sa itsura na guys, kawa ko'y ligo. Yan. Tungaoy na guys, ani siguro taman. Ani. Wala, di na ba ko kumaon. Batining. Di mo mukhang mao guys. Oy. Kaya lagi na.
Kaya pala. Kinanglan day guys, tanggalon na yung takip. Gag. Bulok ka jud. Oy, kabulok jud mo ay ning. Paka nag-abi. Hindi ka lain, hindi na ako kamao. Unta mahiwa na ka. Sa unang paghiwa ni mo ay or basin sa kutsilyo ni. Saan man eh? Much later. Hapit na mahuman guys. Yay! So guys, nahuman na dyan ako guys na natunga ra dyan ako sa kadugayan guys. Yan, monik ang tamnan sa akong kalabo. Giputasan ko eh. Ang gipaningot ko, dugay-dugay pa siya na ako na nahiwa. Yan. Yan guys, oh. Taran! Salamat! Nakuha dyan na ako. Hiwa naman yung kakadugayan, oy, pa, lisod-lisod, pa kumimo. Butasan ko, guys. Noon, tagsalin, guys, oh. So, guys, anirang tama na akong vlog. I hope nga, nag-enjoy mo sa ako ang vlog karong adlaw, guys. So, diara na humanan ako, guys, og hiwa. Yan ako taman. I hope you enjoy. God bless. Bye!